Daghang Davaoenos ang nalipay human nga giwagtang na sa City Government of Davao ang restrictions batok ka COVID-19 human gipagula kagahapong adlaw ang Executive Order kon EO number 11 series of 2022 o an order lifting all COVID-19 restrictions in Davao City. Sa komento sa netizen nga si Ellen Biliran, kini na ang sinugdanan sa ginaingon nga new normal bisan og anaa pa ang COVID-19, apan kinahanglan gihapong sundon ang padayong pagsuot og face mask. Gikabalaka usab sa netizen nga si Gemma Morales ang pagwagtang sa mga restriction diin dili kinahanglang mokumpiyansa, labi na nga anaa gihapon ang virus, gani anaa karon sa fifth wave sa COVID-19 ang nasod Hong Kong. Sa EO, pipila sa giwagtang nga restriction sa dakbayan mao ang paggamit sa Safe Davao QR kun DQR. Giwagtang na usab ang lockdown, lakip na ang granular lockdowns. Ang tanang businesses, offices ug establishments gitugutan na alang sa pre-pandemic operational capacity. Lifted na usab ang alternative work arrangements sa local ug national government offices. Sa transportasyon, gitugutan na ang tanang public utility vehicles alang sa full carrying capacity base sa pre-pandemic guide. Samtang gitugutan na usab ang tanang contact ug non-contact sports, lakip na ang trainings ug tournaments ug competitions. Gipunto sa EO nga ang pagpagawa sa direktiba resulta sa nagkaubos nga COVID-19 cases ug taas na usab ang porsyento sa populasyon ang protektado na batok ka COVID-19 sa dakbayan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Aruman.